Gracias sa Diyos, kay gibinanuhan ta karong adlaw og order nga 15 ka kilo. Ug ang nakaninot ana kay buhi ang ilang gi-order ug dili na ta masul sa paggihaw. Gidungog sa Ginoo nga kung mga pagampo nga unta maorderan pagyud ko og daghan. Kay dako mangyud ko og salig o nga ako ning gisugalan. Binas-binas gyud atong pagpanginabuhi. Try and try lang gud ta kay nabi tagingon sa Tagalog nga hindi ka nga mawalan, hindi ka rin magkakaroon. Mao nga masakripisyo gud ta para sa tong kaugmaon. O grabe gid si Lord kay karong adlaw daghan na nang pa-reserve ug bana-bana nako ugma na lang ginitaman pero magbilin sa ko ginagmay kay naa pa nagpa-reserve sa Lunes. Wa jud ko masalib sa pagsalig sa kagalingon nga mahabaligyan ang tanan bisan og wala pa ko idea about marketing. Gastudyo lang jud ko sa ako mga amo ug sa mga kailan ako ang mga negosyante. Nya karong panahon dako kay katabang ang social media. Tungod sa akong pagkugi na ako nakita nga buyer nga andam siya muhurot sa ako mga binuhing manok. Ampo og salig lang gyud para gabayan ta sa atong mga plano sa atong Ginoo. Kitagaan jud ko niya og way na dili ko muundang sa akong nasugdan karon. Kay tungod sa akong nakita nga buyer mas giganahan ko nga magbuhi pag usab ug mas gusto ko nga mas dagan pa ang atong atimanon. Dili gina ko ma-explain ang akong gibati karon pero usa lang nga akong maistorya. Grabe ka Lord. Salamat kayo sa mga grasya nga gihatag nimo kanako. Human sa mga pagsuway nga feel nako daw na kayo ko ug halos hapit na gyud ko mawala ayaw paglaom pero gahi man kay kugo ug dako yung salig sa akong kagulingon ug sa atong labang mga gahom mao nga wala gyud ko mo-surrender kay bawo ko nga maabot ra ang sakto nga panahon. Mao nga kung ikaw naglisod ka karon ayaw lang pagpagawa sa paglaom kay walay mga pagsuway nga gihatag ang Ginoo nga dili nato makaya. Balik ta sa atong trabaho. Og kay nahuman naman nato og pamputos ang mga manok ato na i-deliver kay gipaabot na ang atong customer. Mao gid ay nga gaan kay ang paminaw gabi pagkatuog nako kay naa gid grasya nga maabot na urang adlaw. First delivery nato is doon lang o di na pwede dapit sa mua. Sayo kayo sa buntag niadto ang atong customer kay nagparesubdaan og manok ug ingon niya nga sila lang mo ihaw kay prasad mailaha ang mga lamang loob. Mao nga gana kita mo deliver karon kay mahurot-hurot guni ang atong mga manok ug sakto kayo kay nabot na sa ilaha nag-iit po sila og tubig kay para na po ilan na pong limpyuhan ang ilang gi-order nga mga manok. Og kani si sir nga ni-order kay ilara po na ako sa una sa eskwela pa ko sa high school. Bisan sa pila ka tuig ang dugay ko nagkauli diri kay lagi pon si sir nako ug nakita na po na siya sa atong vlog nga mao nga nakibaw siya nga natay baligya nga manok og nihangyo si sir kay wala man siya cash sa Gcash lang siya ubayad og sakto po ganauli ko nagsugod na pug limpyo sila sa atong mga manok kay naa pa tila delivery karong adlaw. Nya ako ra po ning masubraan kay naa naman sa mga resa mua nga mopalit pod sa atong baligya og kay naa naman nilimpyuhan gichatan na po nako daan ang atong ikaduha nga customer nga padung nako para ma-ready na pod og basin na po siya gibuhat 5 ka chicken og 2 ka kilo nga lamang loob ang atong deliver karon. May unta dili mo layon sa akong mga content karon. By the way sa mga nag-order sa Asula steady lang mo kay nagpadaghan pa ta pero next week sigurado na nga maka-deliver nako og pag-abot nako sa atong deliveran nananghid lang ko sa tagiya mosuod ko sa lang tugkaran kay medyo naa si ma'am sa luyo. Mananghid gyud ta kay basi makiha ta di trespassing. Smooth transaction lang sa si ma'am o nga magdalita kay naa ba tayo deliver mga dool ra ron nga deliveran mga free delivery lang ta. Sunod na to nga deliveran is ako lang pud ngayaan mga diretso na ta wala pa gani siya nag-ingon og pila ka bukiya ha ato na natang gihatan og balik 2 ka buok manok pero sa pag-abot nako niayo kita kay para mangayo sa daw katahuran. Mga solid supporters sa na sila nako nga kaliwat og sa katong wala na bidyuhan sunod na pod kay lubat na ato kamera.